Yeshua HaMashiach. Mayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Kung baliko na, greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach. Mayong gabi kanatong tanan mga kaigsoonan. O Shabbat Shalom atong tanan mga Messianic sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong gabi sa tanang mga kahigalaan nato sa Facebook at sa atong mga kaubang Messianic diya sa Bungabong, Mindoro Oriental, Ngigsoon o diha sa kang diya sa Bungabong, Mindoro Oriental kang Brother Mario Cerezo, diya sa Jinsan, sa Mindanao Dapit, General Santos City, o diha usab sa Bulacan, sa Luzon, sa congregation nagidumala ni Brother Russell. May gabi inyong tanan diya og Shabbat Shalom. Diya usab sa Baybay City, Leyte, o sa Iligan, Lanao del Norte, sa Panimalay ni Brother Alfredo Bandrogan. Shabbat Shalom nimo brother. May gabi nimo diya. Og diha usab sa Bukidnon, diha usab sa Alubid, Misamis Oriental, sa Panimalay sa kong igsuon Brother Chody Silva. O sa akong mga kaparintihan diya sa Cagayan, sa Alubihid, o sa uban pa na akong mga igsuon diya sa Alubihid na laig mga tinuohan, o diha sa Cagayan de Oro City sa akong mga igsuon diya, o sa akong mga kaparintihan diya. Mayong gabi kanyong tanan diya. O diha usab sa Surigao del Norte sa mga Laskay family, o diha usab sa Manila kang Brother Saldivar Laskay Suwiri. O mayong gabi og Shabbat Shalom. O diha usab mga igsoon sa dire sa mga Messianic dire sa Cebu. Mayong gabi ka natong tanan og Shabbat Shalom sa atong mga kaigsoonang Messianic dire sa Cebu, o sa tanang mga Hudyo Israelita nga napatlaag sa tibuok kalibutan, o sa tanang mga Hudyo Israelita nga tua sa nasod sa Israel. Shabbat Shalom kaninyong tanan, o Shalom Alino wi Alkol Yisrael, ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Mayong gabi mga igsoon. Ken ano'y claim last of the bar ni Gidhaimit, ila biad haimit, kaya wala kita'y mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. So, natinuod yun mga igsoon, na ay ni gichat sa ako akong amigo nga usa ka CFD, na matod pa niya Brad, natinuod yun ang gisulti ni Dr. Pare ni siya og doktor may suon si Joseph Rene Bolioser, sa diyang gi-interview daw siya sa Bombo Radio ni John Saldi sa Bombo Radio, nga matod pa niya hinay-hinayon nilag kunhod ang gidaghanon sa mga tao sa kalibutan. World population today gikan sa 7 million himuon nila 7 billion, gikan sa 7 billion himuon nilang 500 million mga igsoon. Himuon nilang 500 million na lang ang populasyon. So pilay gusto nila mabawas sa atong populasyon? 6.5 billion ang gusto nilang mga matay. Bindan lang ta og 500 million. So interview ni John Saldi sa Zona Libre sa Bombo Radio ni siya mga kaigsunan. Sa ato pa akong balikon 6.5 billion ang ilang pamatyon. Maayo lang unta kung fake news ni siya mga igsuon aron nga dili kini matinuod. Munang manghinaot lang ta nga unta kini fake news lamang aron dili kini matinuod. So plano ni Satanas mga kaigsunan aron dili na makahinulsol ang mga tao. Huwan jis ang kaaway mianhi aros pagpatay, pagpangawat o paglaglag. Si Satanas ang kaaway mianhi aros pagpatay,
paglaglag. Plano ning Satanas pamatyon ang mga tao aron dili makahinulsol og sigurado na nga punta sa linaw nga kalayo. Og dili na makakaplag sa kamaturan og daghan gyud ang mga maimperno, mga kaigsunan. Kining mga globalist nga Illuminati mura nag sila ang Dios. Nganuan? Kay sila na'y magbuot sa population sa kalibutan. Mauna nga ilang hadlokon ang mga tao sa COVID bisan kun kana ordinaryong hilanat lamang matud pas ubang mga doktor og ordinaryong ubulang matud pas sa mga doktor ang gasulti ana mga igsoon. So ilang gipadaghan ang record sa nangamatay sa COVID bisan tuod nga wala kaabot sa 1% ang nangamatay sa COVID. Sa unsang pagiha, kung naay maligsan og mamatay, mga igsoon, ila dayon kana nga i-swab test ang patay. I-swab test ang patay. Kung positive sa COVID ang resulta ni adtong patay na ilang i-swab test, ila dayon to nga i-record nga ang namatyan COVID bisan kung tinuod naligsan to sa track og namatay. Bisa kung say sakit ya, kin-example na nako. Bisa kung say sakit ya, namatyan nimo high blood, namatay ka, atakes kasing-kasing, namatay ka sa uban nimo mga sakit ya. I-swab test ka, hindi kamatay nimo. Patay ka na, i-swab test pa ka. Unya, paggawa sa resulta nga positive ka sa COVID, ilan ang i-record nga COVID ang namatyan. Mo nang nagdaghan ang record sa nangamatay sa COVID, bisan tuod, ang tinuod, gamay ra. Gamay ra mga igsuon. Di ba? Mauna nga ang record nila sa namatay sa COVID nagkadaghan. Kay apil na tong mga kontrobersye sa una, di ba? Katong kontrobersyal sa una nga kung pobre ka, ang imong pasyente nga namatay tungod sa sakit ba karon sa TB o uban pa, ila dayon ka nga hayloon sa PhilHealth, wala pa may swab test sa una. Kung ang imong bill sa hospital ni abot og 50,000 pesos, ila kang ingnon nga ibutang lang nato ni sa COVID. Ibutang nato sa COVID ang namatyan sa imong pasyente. Aron wala na kay bayronon, kay cover ka na sa PhilHealth, cover na sa PhilHealth basta COVID ang mamatyan. So, di ba, unsa may metabo, ang mga pobre musugot. Di ba mauna ang na controversial sa una mga kaisunan? Nga natawagay nila scam ang gitawag COVID. Mga igsoon, dako kay bayron ang PhilHealth, gumikan kay mga doktor maro-maro. Bisag dili COVID ang namatyan, ingnog COVID, kay naa di ay 100,000 nga budget ang PhilHealth sa taong namatay sa COVID. Unya ang pangutana, ang pobre, nakadawat kaha sa iyang bahin, anang 100,000? Wala. Igo lang siyang na libre sa iyang bayron. Natural, ikaw pobre, 50,000 ang bill nimo sa hospital. Unya, tanyagan kas doktor, nga ato lang ning ibutang kong COVID ang namatyan, aron wa na kay bayron kay cover kay sa PhilHealth. Di ba musugot ka? Di ba musugot ka? Kaya nga naman, katapay mong bayran 50,000, yung malibre ka na. So, yung anak mga igsuon ang mga tinuntok. So, mauna nga, ang record sa namatay sa COVID, nidaghan bisan ang tinuod, wala ra kaabot sa 1% ang nangamatay sa COVID. Unsay tuyo nila sa pagpadaghan sa record? Unsay tuyo, anak? Na kanunay gimantala ang nangamatay sa COVID sa dili COVID ang namatyan. Gipadaghan ang kaso aron sa paghadlok sa katawhan. Aron daghan ang magpabakulam mga igsuon. Og sa ingon matuman ang ilang tinguha nga bawasan ang populasyon sa katawhan sa tibuok kalibutan. Kita ra may giilad kung magpailad ka. Busa naara na ninyo mga igsuon kung isugal ninyo ang inyong kinabuhi ni anang bakulam.
nga gibuhat sa mga bilyonaryong mga Illuminati nga gusto maghari sa kalibutan. Pinaagi sa New World Order, One World Religion, One World Government, and One World Currency. Mga ituyo nila. Aron mo gawas na ning New World Religion, New World Order. Gigamitan tag COVID, gihadlok ta ani mga pandemic aron nga ang New World Order ilan nang mapatuman niining mga bilyonaryong mga Illuminati nga gusto maghari sa atong kalibutan. Naranan ninyo kung magpabakula mo mga igsoon. Basta kay kami wala mi magkulang sa among pagpahinumdom, pagdasig ninyo nga kana delikado gayod sa imong panglawas. Ang tuyo sa mga Illuminati nga pamatyon ta. Munang ibakulam ta nila mga kaigsunan. Hinaot pa nga magmatata mga kaigsunan. Dili na to kalimtan nga kanunay tang gipahinumduman, gipahibalo mga igsuon aron nga magamping ta o magmaigmat kita. Ang tuyo akong balikon, one word, New World Order, One World Religion, One World Government, and One World Currency. Muna nga, maabot ang adlaw, mauna na may tabo. Usa na lang religion, Sunday worship na, pamatyon na ang tanan, o dakpon ang tanan nga magsimba sa adlawng Sabado. Kunya, usa na lang atong panggoberno, ang panggoberno na lang sa Illuminati. Mga kaigsunan. O usa na lang ang atong kwarta, ang kwarta na lang unya sa Illuminati, ang dalar. Ano sa ilang kwarta na ay triangle, na ay one eye, nga gitawag Novus Ordo Seclorum, meaning ana is New World Order. So, mo na kwarta nga maglihok sa tibuok kalibutan unya. Mo nang giingon sa kanta, daghan unyang kwartang mausik, isalibay wa nay mamunit. Kaya ang atong kwarta, ang atong piso, di na madawat. Ay panglabay na na. Ang ubawa kwarta sa mga nasod, di na madawat, panglabay na na. Kay usa na lang ka kwarta ang dawaton. Ang kwarta sa unsa ni? Ang kwarta mga igsuon sa Amerikano, kanang gitawag nilang dalar. Okay, dalaygon kayo nga dunay. O doon natay announcement mga igsuon, Yom Kippur nato, Yom Kippur na karong September 16, 2021. Yom Kippur, adlaw sa pagpapasasala. Muna'y kahulugan sa Yom Kippur. September 16, the holiest day of the year, kini para sa mga Hudyo. O Tisri 10 sa Jewish kalendar. Tisri 10 sa Jewish nga kalendaryo, mga igsoon. Unya, Tisri 10, tuig nila sa Israel 5,782. So magsugod ang atong Yom Kippur mga igsuon sa hapon sa September 15. Inigsalop sa adlaw magsugod ang puasa ug matapos sa pagsalop sa adlaw sa September 16. Mao na ang pagsaulog sa Yom Kippur mga kaigsunan. Puasa, magsugod ang puasa gikan sa pitsa 15 sa hapon, dili na mukaon, dili minom tubig, o musalop mahuman na siya, inigsalop unya sa adlaw sa September 16. Ayaw pa mo break, ayaw pa minom tubig, ayaw pa mo kaon og linugaw, inigsalop na sa adlaw sa September 16. Mo na ang Yom Kippur nga gisaulog sa tanang mga Hudyo sa tibuok kalibutan mga igsoon. Mo na ang ako mga pahibalo karong September 16 na mga igsoon, adlawng Huwebes. O pagkapit sa 21, mauna sab ang kasaulugan sa Sukkot. Sukkot bali usa ka semana ang sa kasaulugan sa Sukkot maigsoon. Magsugod sa 21 sa September. So dalaygon kayo nga dunay. Ani na ta sa atong topic karon mga kaigsunan, ang anak nga nawala. Lucas 15:11 ngadto sa unahan. Ang istorya ni siya bahin sa gitawag natong prodigal son.
Shabbat Shalom. Aki, Brother Aki Israel Clayton Bradley. Okay. Lucas 15:11 ngadto sa unahan. Og mipadayon si Adonai Yeshua sa pag-ingon. Dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. The prodigal son ni siya mga igsoon. Ang anak nga nawala o ang anak nga maosikon. Kining duha ka anak nga lalaki, mga igsoon nga gisgutan ani nga bersikulo, nagrepresentar kini sa Israel o sa Juda. Sa duha ka pundok tali sa mga Hudyo o sa mga Israelita. Ang magulang nagtumong sa mga Hudyo nga wala gayud mohunong sa pagtuman sa Torah o sa pagtulunan sa iyang amahan. Samtang ang manghod nagtumong sa Israel nga takulahaw lang mibulag ug mibiya sa iyang amahan o sa pagtulunan niini nga mao ang Torah. Samtang napatlaag sila sa tibuok kalibutan og mitipon sa mga baboy nga nga mao ang mga hintil. Mao ni ang kinabuhi sa sugilanon sa sa usa ka mausikong anak, the prodigal son. Sa bersikulo 12, usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa, gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit, diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan. Unya, miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong dapita og nahimo siyang walay nahot. Busa, mialagad na lang siya sa usa sa mga lumulupyo ni adtong dapita o gipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. Gihimo siyang pastor sa mga baboy. Mga igsoon, nahimo siyang pastor sa mga baboy. So, tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa laog. Nagilaog ngadto sa mga baboy, tungod kay walay mihatag kaniya. Alaot na gud. Tawag na to, pobre na gid kay siya, wa na siya nahot. Mao ni ang nahitabo kanato mga igsoon. Tungod sa kagutom sa atong kalag, sa tinuod nga pagkaon sa atong kalag nga mao ang Torah, nakadesisyon na lang kita nga musalo sa mga pagtulunan sa mga baboy nga mao ang mga pagtulunan sa mga Kristiyanos. Muna ang nahitabo na to. Gusto ta musalo sa laog sa baboy. Gusto ta musalo sa laog sa mga hintil. Mga pagtulunan sa mga hintil. Sa mga baboy nga mga pagtulunan. Mga laog nga pagtulunan sa mga baboy. Nga mao ang mga pagtulunan sa mga Kristiyanos, mga kaigsunan. Salo na ta sa ilang Sunday worship. Musalo na ta sa ilang mga paganong mga kapistahan. Musalo na ta sa ilang mga doktrina nga di mao para lang makakaon ang atong kalag nga gigutom sa tinuod nga pagkaon nga mao ang Torah. Mga igsoon, di ba mo na hitabo na to? Nang wala naman tas kamaturan, salo na lang tas Kristiyanos, salo na tas sa Sunday worship, salo na tas ilang Christmas, salo na tas ilang mga kalag-kalag, musalo na tas sa ilang mga pagtulunan nga mga bakak. 17. Sa katapusan nakaamgo siya sa dako niyang sayop ug miingon siya, "Nagsobra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Samtang ako
ani hapit na mamatay sa kagutom. Nakaamgo siya. Nagsobrang pagkaon sa sinuhulan sa akong amahan. Tagbaw sila sa pagtulunan nga espirituhanon. Tinuod nga pagtulunan, tinuod nga tura. Samtang ani ako hapit na mamatay sa kagutom. Ang iyang kalag naghigoos na sa kagutom, mga igsuon tong kay wa na makakaon sa tinuod nga pagtulunan sa iyang kalag. Maugid na mga igsuon, kung magpabilin kita sa pagtulunan sa mga reliyon, sa mga Kristiyanos, nga mga baboy, himalat yun gayod ang atong mga kalag tungod sa kagutom sa tinuod nga pagkaon nga mawang tura. Ang atong kalag nagtuo mo mga Kristiyanos mo diya. Kung kamo Israelitag mga dugo, apa na amos Kristiyanos nagpabilin, nagtuo mo nga ang inyong kalag wala maghigaot sa kagutom, nga kanang inyong gikaon nga doktrina, gikaon nga wali sa inyong mga pastor, dili kana mao ang inyong pagkaon. Kay ang tinuod nga pagkaon sa mga Israelita mao ang Torah, mga igsoon. O kahay ikaw pastor na kadya sa mga baboy, pero Israelita ka og dugo, ang imong kalag naghigoos gyapon sa kagutom. Kay nangandoy nang imong kalag sa matuod nga pagtulunan sa imong amahang langit nun nga mao ang Torah, mga igsoon. Mao na diya mga kaigsunan. Sa 18, Busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, matud pa niya. Tay, nakasala ako sa Elohim ug kanimo. Kanang iyang gibuhat bitaw mga igsoon, iyang giplano, nakaamgo siya, ingon siya muuli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya. Giplano na niyang daan ang iyang isulti unya kung iyan nang ikaatubang ang iyang amahan. Iyan ang gigaray daan ang iyang igsusulti sa atubangan siyang amahan. Siya, tay, nakasala ako sa Elohim ug kanimo. Sama ba maigsoon sa gitagna ni Propeta Osias, Kapitulo 14, versikulo 1. Osias 14:1 ngadto sa 2. O katawhan sa Israel, balik sa Adonai nga inyong Elohim, kay nasukamod kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti. Andama ang inyong igsusulti og balik sa Adonai. Mao na gibuhat sa prodigal son, kay Israelita siya. Mga igsuon, iyang gipandamdaan ang iyang igsusulti ngadto sa iyang amahan, kay mao na giingon ni Osias, Propeta Osias 14:2, andama ang inyong igsusulti og balik sa Adonai. Andama ang imong igsusulti og mobalik kas amahang langit nun. Ingna siya, pasayloa kami sa tanan namong kalapasan. Mauni ang gibuhat sa manghod nga anak, mga igsuon, nga nakaamgo sa iyang sayop og nakahuna-huna nga mobalik sa iyang amahan. Padayonon na to ang versikulo 2 sa Osias. Andama ang inyong susulti og balik sa Adonai, ingna siya pasayloa kami sa tanan namong kalapasan og dawata ang among pangaliyopo og ihalad namo kanimo ang among mga pagdaig. Mauni ang gibuhat sa manghod nga anak, mga igsuon. Iyang giandam ang iyang igsusulti. Unsa ang iyang igsusulti? Ingiingon siya, tay, nakasala ako sa Elohim ug kanimo. Versikulo 19 sa Lucas 15:19. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Sanis iyang giandam nga iyang isulti unya. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Mauni ang pulong sa pagpaubos sa atubangan sa Elohim. Pulong sa pagkamapainom sanon. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Bisan kita magigsuon, kita Israelita tagdugo, napatlaag ta din sa Pilipinas, nahimutang mga hintil,
nahimutang mga hugawan, nakigsimba na tag mga Diyos-Diyos, nakighalubilo na ta sa mga Diyos-Diyos. Grabe na ang atong pagpakasala. Dili naman ta angin tawgon nga anak sa Elohim. Ang atong tinuod nga paghinulsol, musugot lang ta, himuan na lang ako nga usa sa imong mga sulugoon, himuan na lang ako nga usa sa imong sinuhulan. Kay dili na ako takos, dili na ako angayan nga imong tawgon, ilhon nga imong anak. Pero unsay tubag sa iyang amahan, bersikulo 20. Wa padayong patas istorya. Busa milakaw siya og mipauli ngadto siyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak og midagan aros pagtagbo kaniya og unya migakos og mihalok kaniya. Nganong nailhan man sa iyang amahan ang iyang anak? Muna'y pangutana, layo pagani siya sa ilang balay, nakitaan siya sa iyang amahan, og nailhan siya sa iyang amahan, misugat ang iyang amahan, pagtagbo kaniya, migapos niya. Diyon sa man, pag-ila sa iyang amahan, sa iyang anak. Nga, nihawa ang iyang anak, disinte, di Amerikana, kwartahan, o di auto, nga nihawa ang iyang anak. Karon nibalik ang iyang anak na nagkagidlay-gidlay, bulingiton, daot, gutom, niwang. Nganong nailhan man siya siyang amahan? Nganong dili man makililimos o dili man pulubi ang pagtanaw siyang amahan kaniya? Kung dili nailhan man siya, nganong nailhan man siya na siya iyang anak? Mga igsoon tungod sa iyang bayhon. Kay bisag ang tao muniwang na siya ang bayhon siyang lihok, dili na mausab. Ang iyang bayhon sa pagka-Israelita, dili mausab. Ang iyang bayhon sa iyang pagkadugong Hudyo, pagkadugong Israelita, dili na mausab, mga igsoon. Muna nga inigbalik nimo sa atong amahang langit nun. Inigsugod nimo balik sa pagtuman sa iyang Torah. Inigsugod nimo pagbalik sa pagtuman sa iyang kasuguan ng mga balaod. Layo pagani ka, daganon ka na sa atong amahang langit nun, aron iya kang gakson nga naman ikaw ang Israelita nga napatlaag sa tibuok kalibutan sa dugay ng panahon. Bisag asa na kang napunta-punta nga mga pagtulunan, mga reliyon sa naganlaing dapit. Mga igsoon, bisag unsa ng reliyon ng imong giapil-apilan, grabe na ang imong pagkasalaag. Apan kung mubalik lang ka pagsulay sa Tura sa Adonai, mubalik ka sa iyang Tura, mubalik ka, mga igsoon, layo ka pa, sugaton ka na sa atong amahang langit. Sugaton ka na sa atong amahan. Ugakson ka niya, mga igsoon. Unya 21, miingon ang anak ngadto sa amahan, tay, nakasala ako sa Elohim ug kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Unsay tubag sa amahan? Gipansin ba siyang amahan ang iyang gisulti? Nga ayaw na kog ilha nga imong anak? Niuyon ba ang amahan? Sa hangyo o sa sulti siyang anak nga ayaw na kog ilha nga imong anak? Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Niingon bang amahan, mo gini angay mahitabo ni Mudong. Di tanigid ka ilhon nga anak, pero dawaton ta ka para mabuhi ka. Isip o lipon, ana ba? Wala. Walay tubag ang amahan bisan unsa. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. Dali, miingon siya. Dadangari ang labing maanindot nga biste og isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo og sapatosi siya. Wala tagda sa amahan ang iyang giingon nga tay, ayaw na lang kog ilha nga imong anak, isipan na lang ako nga usa sa imong mga sulugoon. Apan unsay gibuhat siyang amahan? Gidawat siya 100% isip anak. Gipahiuli siya sa iyang katungod sa pagkaanak. Gipahiuli siya
sa iyang kahimtang isip usa ka anak. Mga igsoon, nganuman gipadad-an siya nindot kaayong biste nga harianon, gipadad-an siya o gipasul-om siya biste nga mahalon, isip ilhanan nga siya anak. O niya gisul-uban siya singsing sa iyang tudlo, isip siya usa ka pamilya sa anak sa iyang amahan, usa ka membros pamilya sa iyang amahan, o gisapatosan siya. Mga igsoon, ingon ana ang gugma sa atong amahang langitnon kanato, kung kita mobalik kaniya sa kinasing-kasing uban sa pagbasol nga imo nang gihan-ay daan ang imong paghinulsol sa imong pagbalik ngadto kaniya. Welcome ka sa iyang panimalay. Welcome ka sa pamilya sa imong amahan kung ikaw mo balik uban sa pagkamahinulsolon, mga igsoon. Dili siya musugot nga himuon kang ulipon, kundili ibalik ang imong katungod sa imong pagkaanak, mga igsoon. Versikulo 23, og kuhaa ang pinatambok nga nating baka og ihawa kay magkumbira kita. Muna giingon ni Adonai Yeshua, usa ka kalag, usa ka makasasala mo balik sa Elohim, mangayog pasaylo. Libuan ka mga anghel sa langit ang magsadya, magkumbira tungod sa usa ka kalag nga mibalik ngadto kaniya. Munang gihimo sa iyang amahan, pagdali kuhaa ang pinatambok nga nating baka og ihawa og magkumbira kita, kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi. Nawala siya, apan karon nakit-an na. Busa gisugdan nila ang kumbira. Mauna, mga igsoon, nga samtang wala ka pa mahibalik sa tinuod nga pagtulunan sa amahang langit nun, patay pa kamo. Kamong mga Kristiyanos nga wala pa mahibalik sa matuod nga pagtulunan sa atong langit ng amahan nga mao ang iyang Torah, patay pa kamo. Nawala pa kamo, apan kung mubalik kita sa atong amahan, dako ang kumbira sa iyang pag-welcome kanato. Ha? Ilhanan sa iyang pag-welcome kanato, mga igsoon. Gihigugma kita sa atong amahang langit nun. Kita lamang ang iyang gipaabot. Kita lamang ang iyang gipaabot nga mobalik ngadto kaniya. Siya padayon nga nanawagan kanato nga kita mobalik kaniya. Mobalik sa pagsunod sa iyang Torah, mga igsoon. Ha? Dalaygon kayo ang Adonai. Oh. So, unsa man, versikulo 25, niining higayon na didto sa uma ang anak nga magulang. Tapos sa iya ng pagpauli, sa iyang pagpauli o sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, nag-unsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon, ang imong manghod mipauli na, o gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok. Ang gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga nating baka, tungod kay nahiuli man nga maayog lawas ang imong igsuon. Unsay gibati sa maguwang, mga igsuon, sa versikulo 28, nasuko ang magulang og wala mosulod sa balay. Imbis malipay siya nga ang iyang igsuon nahiuli, duha ra sila ka magsuon, dapat magminahalay, dapat iyang higugmaon. Apan ang reaksyon sa magulang, murag dili Dios nun, nangigi. Ang gibati nga kasuko sa magulang, maoy gitawag natog pangigi.
mga igsuon. Nangigi siya sa iyang igsuon, sa iyang manghod. Nasuko ang magulang wala mosulod. Mauna ang reaksyon sa mga Hudyo nga mga Orthodox, mga igsuon karon. Mauna ang reaksyon sa mga Orthodox, sa mga Orthodox karon, mga igsuon. Masuko sila sa mga Messianic nga mibalik sa Torah. Muna'y tinuod. Muna nga ang mga Messianic karon, mga igsuon, dili welcome sa mga Orthodox. Nasuko sila nga ang mga Gentiles, kay tawag nila nato Gentiles manta, o niya mubalik tas Torah. Kung mubalik na gug kas Torah, ilhanan nga balik kas Torah kay magwear na ka og chitchit na kay talit sama ni ba chitchit o chitchit, magwear na kag chitchit, mga igsuon, o niya magwear na kag kipa, ilabi na magpapayot ka, samaan ni payot. Payot ni tawag ani sa Hebreo, mga igsuon, kini muni payot. Mag-ingana na ka, masuko ang Hudyo, ang mga Orthodox nimo. Nga naman, mangigi sila. Imbis malipay sila nga mibalik as Torah, kay kita ang lost tribes, mga igsuon sa Israel, kita ang 10 lost tribes sa Israel, imbis malipay sila nga nagbalik tas Torah, masuko hinoon sila, mangigi sila nga to. Ilatang kasukan. Mulang suko sila sa mga Messianic. Muna ang mga Messianic, pag muadto kag Israel, unya magingon ani ka, unya hintil tagnaw ngani kini magkepata, magchitsita, unya kining magpayot, di ta kasulod sa willing wool. Pero unsa ilang pasudlon sa willing wool, ang mga Christians pakyaw kasulod sa willing wool. Ang Santo Papa si Pope Francis, Pope John Paul II sa una nakasulod sa willing wool. Na naman, wa sila kasuko sa Christians, ang mga Orthodox, pero dire sila nasuko sa mga Messianic, sa mga gitawag nila Gentiles nga nagbalik sa Torah. Wala sila makahuna-huna nga kining mga Gentiles nga nagbalik sa Torah, mauni ang lost in tribes sa Israel, mauni ang ilang igsuon nga mga Israelita nga napatlaag sa tibuok kalibutan og nangahimong hintil. Gumikan kay mitipo naman sa mga kahintilan. Mikaon na sa mga hugawng pagkaon. Nagsaulog na sa mga Christmas, nagsaulog na sa pagano nga mga kapistahan. Walang nangahimot ang hintil. Pero wa sila mahibalo nga kita ang mga Israelita nga napatlaag sa tibuok kalibutan nga ilang igsuon nga nagbalik na mo ni sambingay niya doon ni Yeshua sa Lucas 15 11 nga nisunahan, mo ni sambingay niya doon ni Yeshua sa sitwasyon sa Orthodox o sa mga Messianic. Kaya ang mga Messianic mauni ang mga Israelita nga nagwaldas-waldas, nag-usik-usik, mauni sila ang nangawala ang anak nga mausikon nga nagbalik sa Torah. O ang mga Orthodox, mauto sila ang magulang nga wa gyud mo bulag sa Torah, wa gyud mo bulag sa Judaism. Nagpabilin gid sila nga nagsunod sa Torah. Naagyon sila sa ilang amahan, naagyon sila sa atong amahan nagpabilin. Samtang ang mga Messianic ni palayo adtong laing mga nasod, laing kalibutan, laing mga kanasuran, pagkahuman nagpatuyan sa kahilayan, ni apil sa mga kababuyan, muna ni kauna sa mga pagtulunan sa mga pagano, pagtulunan sa mga baboy, apan karon nga nahigmata kita, mibalik kita sa atong amahang langit nun, mibalik kita sa Torah, sa pagsunod sa mga sugog balaod. Pero unsay gibuhat sa mga Orthodox, mga suko sila kanato. Masuko sila kanato. Mao ning nahitabo, mga igsuon, sa usa ka maguwang nga nasuko siya. Nasuko ang magulang kung wala mosulod sa balay. Mao ni ang reaksyon sa mga Orthodox karon, mga igsuon. Masuko sila sa mga Messianic nga mibalik sa Torah, og maunay giingon ni Apostol Pablo nga masina kanila ang akong isig ka Hudyo. Matud pa mayson sa Roma 11:11, masina mangigi. Roma 11:11, busa mangutan na ako, sa pagpakasala sa mga Hudyo, nalaglag ba sila? Wala. Unsa may sala sa mga Hudyo, mga igsuon?
Nakasala sila. Nalaglag ba sila? Wala. Mato pa Pablo. Wala malaglag ang Hudyo. Bisan nakasala sila, unsa may sala sa mga Hudyo? Ang dili nila pagdawat sa ilang misaya. Mo na ilang sala. Ila hinuong gilansang sa estaka ang ilang misaya. Wa nila dawata, mauna ang ilang sala. Ang dili nila pagdawat sa ilang misaya nga mao si Adonai Yeshua. Pero bisan nakasala sila, wala sila laglaga. Tungod sa ilang pagpakasala, matud pa ni Apostol Pablo, midangat sa mga dili Hudyo ang kaluwasan aron masina ang mga Hudyo. O kini mga Hudyo mo ni mga Orthodox. Nga intact gyapon karon sa Torah. O kinsa maning mga dili Hudyo nga gihisgotan ni Apostol Pablo, mauni ang napatlaag ng mga Israelita. Hinumdumi nga ang mga Israelita dili matawag nga Hudyo. Mo nang gitawag sila dili mga Hudyo. Dili Hudyo kay Israelita sila. Ang matawag nga Hudyo ang sakop lang sa tribo ni Judah, Benjamin ug Levites. Kining tulo ka tribo, Levita, Benjamin o Judah, maura ni sila ang matawag nga mga Hudyo. Samtang ang Northern Kingdom nga mao ang Israel nga to ang ilang kapital, mga igsoon sa Samaria, dili to sila matawag nga Hudyo. Momento tong panag-istorya ni Adonai Yeshua og ang usa ka Samarianhong babae. Ningon si Adonai, ingon ang Samariang babae, kamong mga Hudyo nag-ingon nga ang Elohim pagasimbahon sa Jerusalem, apan kami mga Samarianon nagsimba sa Elohim ni ining bukira. Ngano man Israelita katong Samarianon, dili siya Hudyo. Mga igsoon. Mao sad na kita Israelita pero di ta Hudyo. Mao na giingon ni Apostol Pablo. Kining mga napatlaag ng mga Israelita, midangat tungod sa ilang pagsalikway, tungod sa ilang pagpakasala, midangat sa mga dili Hudyo, katong 10 lost tribes, midangat ang kaluwasan aron masina ang mga Hudyo. Kining mga dili Hudyo, dili ni sabton nga apil si Esau, apil si Kanaan, wala labot mga tinunglo na sila. Apil si Amalek, wala ni labot ang tribe ni Amalek, wala labot ang tribe ni Esau, wala labot ang tribe ni Kanaan. Ang mga dili Hudyo diya nga nitipon sa mga Hudyo, mauni ang Israelites, ang 10 tribes nga napatlaag sa tibuok kalibutan. Versikulo 13. Karon sa Roma 11:13. Karon mahitungod kaninyong mga dili Hudyo, katong mga lost 10 tribes nga mga Israelita, mahitungod kaninyong mga dili Hudyo, ipasigarbo ko ang akong buluhaton. Ingon nga apostol sa mga dili Hudyo. Apostole si Apostol Pablo sa mga dili Hudyo. Kinsa ning dili Hudyo? Ang mga 10 lost tribes sa Israel. Ang mga Israelita. Kay mura na gipangita ni Adonai Yeshua sa Juan 15. Babae gayna niya, ako gipadala lamang alang sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. So ang iyang gipangita, ang 10 lost tribes sa Israel. Mo'y gipangita ni Adonai Yeshua. Mga igsoon. Muna si Apostol Pablo, apostoles siya sa 10 lost tribes, katong mga dili Hudyo nga napatlaag sa tibuok kalibutan. Apostoles na to si Pablo, mga igsoon. Matod pa niya, karon may tungod kaninyo nga mga dili Hudyo, ipasigarbo ko ang akong buluhaton, ingon nga apostol sa mga dili Hudyo. Aron masina ang akong isig ka Hudyo, og maluwas ko ang pipila kanila. Diyo mo na. Nag-mention si Apostol Pablo kasina. Sa diya makakita ang mga Hudyo sa mga Mesianic, sa mga Hintil nga nagbalik sa Torah, diha magsugod ang kasina sa mga Hudyo. Karon kining kasina sa mga Hudyo nga matud pa Pablo, aron masina ang akong isig ka Hudyo. Nahitabo ba nga ang mga Hudyo nasina sa mga born again? Wala. Masina ba ang mga Hudyo anang Moslonita Park magsige mo daig-daig og magagawa natin ang lahat alive? Masina ba ang mga Hudyo?
Nasina ba ang mga Hudyo sa mga JL? Nasina ba ang mga Hudyo sa mga El Shaddai? Nasina ba ang mga Hudyo sa Miracle Crusade? Nasina ba ang Hudyo sa Kibuloy? Nasina ba ang mga Hudyo sa mga Baptist? Nasina ba ang mga Hudyo sa mga Saksi ni Jehovah? Wala. Wala sila pakialam na. Wala sila kasina. Di sila masuko, masugatan na yun. Di mo, welcome pa magani mo sa ilang willing wall, magkanto mo sa Israel, musulod mo silang willing wall, Kristiyanos mo, pasudlon mo. Ano si Pacquiao, nakasulod dito? Ano, ang Kristiyanos man siya. Kaya mga Hudyo, huwag kasuko sa mga Kristiyanos. Pero mga hintil, pero mga Mesianic, sama na to. Pagtsitsit, pagkipa, taas payot nimo, hangyo, pasulod sa willing wall, pasudlon ka ba? Inigtog-an nimong Mesianic ka, you believe Yeshua Messiah, di nakapasudlon. Pero ang Pope, si Pope John Paul II, nakasulod sa willing wall. Gipasulod nila mga igsoon. Nga naman, wa sila kasina diya. Wala masina ang mga Hudyo sa mga born again. Wala masina ang mga Hudyo sa mga Pentecostal. Wala masina ang mga Hudyo sa mga Baptist, mga igsoon. Dire sila nasina sa mga Mesianic. Natuman sa mga Mesianic ang gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 11, mga igsoon, 13-14. Di na nagtuman sa amo. Masuko ang mga Hudyo kita na mo, mga Orthodox. Gilagot sila na mo, mga igsoon. Kaya nga nung nagsunod ko ng mistura, nga nung nagkipa-kipa ko nung nga nung nagpapayot-payot mi, nga nung kunong gatsit-sit mi. Nagkisukuan nila. Kaya gusto nila ilarani. Unang prinsipyo sa mga Orthodox God, mingong Orthodox sala, kamong mga inyo na nangalan, gukdan ninyo ngalan. Sagdan nila, wa masina ang Hudyo ng mga secret nimer, Yahweh, Iwa, tanan ngalan, wa masina ang Hudyo na, sangpit-sangpit mo ang ngalan na, pasagdahan mo sa Hudyo, huwag pakialam ang Hudyo ninyo. Pero matod pa sa Hudyo, gukdan nyo ngalan, inyo na ngalan. Pero amo ang Torah. Diha masina ang Hudyo, kung ang usa ka Gentiles magkinabuhi na subay sa Torah. I-apply na sa usa ka hintil ang Torah sa iyang kinabuhi. Munang magpayot na siya, magtsitsit na siya, magkipa na siya, magsyabat na siya, diha magsugod ang kasina sa Hudyo. Diha magsugod ang kasina sa mga Orthodox, mauni ang magulang nga anak mga igsoon. Aron masina ang akong isig kahudyo, og maluwas ko ang pipila kanila. Busa, atong padayonon, ang katong sa Lucas, mga igsoon, sa versikulo 28, nasuko ang magulang o wala mosulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan o gialam-alaman siya aron mosulod. Gialam-alaman in taon sa amahan ang iyang anak nga Orthodox aron mosulod. Apan mitubag siya, tay, huna-huna aragod. Sulod sa daghang mga katuigan, nag-alagad ako kanimo, ingon nga usa ka ulipon ug wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo. Grabe gyud sila. Wa sila mubulag yun sa Torah, mga igsoon. Sukad sa una hangtod karon padayon ang ilang pamilya nga gasunod sa Torah, samtang kita napadpadta sa nagkalalaing reliyon sa tinuohan diri sa atong mga kanasuran. Pila nakakareliyon ng atong gibalin-balinan, gikas Katoliko, na born again, na Protestante, na Baptist, na Pentecostal, bisag asal na balhin-balhin, pangitag kamaturan. Samtang ang mga Hudyo intak kanunay diha sa Torah. Maningon niya, tay, huna-huna aragod. Sulod sa daghang mga katuigan, nag-alagad ako kanimo, ingon nga usa ka ulipon, ug wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo. Apan unsa may imong gihatag kanako, wala gayud. Bisag nati nga kanding, maawa gyud sa ihawe, bisag nati nga kanding na lang unta, aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan matutuyat kanang imong anak nga nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan, matud pa niya uban sa mga daotang babay og sa iyang paghiuli imo hinuong ihawan. So nangabugho, nangigi, nasina siyag maayo mga igsoon.
imo hinung giihawan sa pinatambok nga natingba ka. Ang amahan mitubag, anak, ikaw kanunay uban kanako og imo ang tanan kong katigayunan. Munang kita, kami, di gid mi mo saway ana mga Orthodox, di gid mi mo tamay nila ana bahin sa ilang pagkapinili, pagkatinawag mga igsoon. Ang amo lang sawayon sa mga Orthodox kanang ilang mga teaching karon nga wala magsubay sa written Torah. Kaya ang ilang gitudlo mao ang gitawag oral Torah. No. Pero sa gihapon pinili silang katawhan sa Elohim. Wala tay katungod nga ato silang sa isalikway. Bahalag sila mo salikway nato, basta dili nato sila isalikway kay ato silang magulang. Mo na ang mga igsoon. Ha? Padayon ta akong balikon. Kanang imong anak nga kusik-kusik sa tanan mong katigayunan uban sa mga dutang babay o sa iyang paghiuli imo hinuong giihawan sa pinatambok nga natingbaka. Ang amahan mitubag, anak, ikaw kanunay uban kanako og imo ang tanan kong katigayunan. Apan matud pa sa iyang amahan, kinahanglan gayod. No, kinahanglan gayod nga magkumbira. Ha? Kinahanglan gayod nga magkumbira og maglipay kita kay ang imong igsuon namatay na og karon nabuhi. Nawala siya og karon nakaplaga na. Subot ipasabot mga igsoon nga welcome kaayo ta sa Adonai kung mobalik kita kaniya. Welcome kaayo tang mga hintil, kitang mga lost and tribes nga Israelita nga niya sa atong lugar. Welcome kaayo kita sa atong amahang langit nun kung mobalik kita kaniya. Amen. Matutpas dito Deuteronomio 4:27 o patibulaagon ko patibulaagon kamo sa Adonai taliwala sa ubang katawhan og diyutay lamang ang mahibilin kaninyo. Didto sa kanasuran diin adto kamo abuga sa Adonai. Didto mag-alagad kamo sa mga Dios nga kahoy og bato nga binuhat sa tao mao ni nahitabo sa ato sa diyang kita nahimong mausikon nga anak, sa diyang kita nawala nga anak. Nagsimba na tagbatok kahoy og semento, mga revolto mga Dios gipatlaag tas tibuok kalibutan. Dili sila makakita o makadungog o makakaon o makasimhot kana mga Dios nga atong gisimba. Apan didto mangita kamo sa Adonai nga inyong Elohim. Bisag ni atas Pilipinas, mangita kita sa Adonai nga atong Elohim og makit-an ninyo siya kung mangita kamo kaniya sa bug-os ninyong kasing-kasing. Bisag ni atas Pilipinas mga igsoon, makit-an nato ang atong Adonai, ang atong Elohim. Og mutuman sa iyang tingog, mutuman ta sa iyang Torah, mga igsoon. Kaya nga Adonai, nga inyong Elohim maluluyon, dili kamo niya pakyason o laglagon. Maluluyon ang atong amahang langit nun. Sama sa iyang gipakita sa iyang anak nga mausikon, sa diya mibalik kaniya ang kaluoy mooy nagpatigbabaw sa iyang kasing-kasing og mihalog sa iyang anak, migako siyang anak og nagpakumbira siya para sa iyang anak kay maluluyon ang atong amahang langit nun. Kaya nga dunay nga inyong Elohim maluluyon, dili kamo niya pakyason o laglagon, dili niya hikalimtan ang kasabutan nga iyang gipanumpaan uban sa inyong mga katigulangan. Mauna ang saad sa Adonai mga igsoon. Bisan hitabo kanato ang panagna sa Torah sa Deuteronomio, apan mga igsoon salamat sa Adonai nga karon kita nahibalik sa iyang Torah, sama kita sa anak nga mausikon kaniadto, apan salamat nga karon kita nahibalik na sa iyang Torah o gi-welcome kita sa atong amahang langit. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diya sa Adonai, Matif Gideon Silva. Manamilit kayong tanan sa pag-ingon, nga bulahan ng tao, magaingon kanyong tanan, nga bulahan ng tao, nga magasusi. Sa balaang kasulatan, magatuo og magatuman ini. Hangtod sa sunod nga higayon, Shabbat Shalom kanatong tanan, Baruch haba, Bishem Adonai, dalaygon ang naganis sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom. Shabbat Shalom
Sa atong mga kaigsunan, Brother Laskay Saldivar Suere, sa akong mahal nga asawa, Evelyn Silva, Shabbat Shalom kang Ma'am Ginger Leng Dauki, gikan sa Seattle, USA, mga igsoon, o Shabbat Shalom usab sa kang Brother Arnel Yano, Tanyura Yano, dalaygon kayo ang adunay, o maayong gabi ka natong tanan. Amen. Hallelujah.